Kini ang basahon sa kasaysayan ni Adan. Sa adlaw sa paglalang sa Dios kang Adan, siya nagbuhat kaniya sa dagway sa Dios. Og mahitabo nga sa dihang mabug-os na ang imong mga adlaw, aron ikaw mahiuban sa imong mga katigulangan, ako magbangon gayod sa imong binhi sunod kanimo, nga usaon niya sa imong mga anak, og tukuron ko gayod nga malig-on ang iyang pagkahari. Samtang naglakaw si Hesus gikan didto, gisundan siya sa duha ka tawong buta nga nagtuaw og nag-ingon, "Kaloy-e in taon kami, anak ni David." Kini siya mahimong bantugan og pagatawgong anak sa labing hataas, og ihatag kaniya ni Jehova nga Dios ang trono ni David nga iyang amahan. Og pinaagi sa imong binhi ang tanang nasod sa yuta tinong magapanalangin sa ilang kaugalingon, tungod kay ikaw namati sa akong tingog. Busa gitawag ni Abraham nga Isaac ang ngalan sa iyang anak nga lalaki nga natawo kaniya, nga gipanganak ni Sarah kaniya. Ang mga anak nga lalaki ni Abraham mao si Isaac ug si Ismael, nga anak ni Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham, nga anak ni Tira, nga anak ni Nahor. Og human ni ana ang iyang igsuong lalaki migula, ug ang iyang kamot nagkupot sa tikod ni Esau. Busa iyang gitawag ang iyang ngalan nga Jacob. Og si Isaac kanuman katuig ang panuigon sa dihang gipanganak sila ni Rebecca. Og si Abraham nanganak kang Isaac. Ang mga anak nga lalaki ni Isaac mao si Esau ug si Israel. Og siya nagmabdos sa makausapa, og nanganak og usa ka anak nga lalaki, og unya miingon, "Niining higayona akong daygon si Jehova." Busa siya nagtawag sa iyang ngalan nga Huda. Human ni ana siya mihunong sa pagpanganak. Sa katapusan, nahitabo nga sa pagbira gayod niyag balik sa iyang kamot, ania, ang iyang igsuong lalaki migula, mao nga siya mipatugbaw sa pag-ingon, "Unsay buot mong ipasabot niini, nga ikaw nagpahinabog pagkasisi sa batad-batad alang sa imong kaugalingon?" Busa ang iyang ngalan gitawag nga Pires. Og ipanganak kaniya ni Tamar nga iyang umagad nga babay si Pires og si Sira. Ang tanang anak nga lalaki ni Huda 5. Karon mao kini ang mga kaliwatan ni Pires. Si Pires nanganak kang Hesron, nga anak ni Aminadab, nga anak ni Arne, nga anak ni Hesron, nga anak ni Pires, nga anak ni Huda. Ug ang mga anak nga lalaki ni Hesron nga natawo kaniya mao si Jeramel, ug Ram, ug Kilubay. Og kadtong magkampo pasidlakan sa dapit sa silangan sa adlaw, mao ang 3 ka tribo nga dibisyon sa kampo ni Huda, sumala sa ilang mga panon. Og ang pangulo alang sa mga anak ni Huda mao si Nason, nga anak nga lalaki ni Aminadab. Og si Aminadab nanganak kang Nason, og si Nason nanganak kang Salmon. Kun bahin kang Ram, siya nanganak kang Aminadab. Si Aminadab sa baylo nanganak kang Nason, nga pangulo sa mga anak nga lalaki ni Huda, nga anak ni Jesse, nga anak ni Obed, nga anak ni Boaz, nga anak ni Salmon, nga anak ni Nason. Si Nason sa baylo nanganak kang Salma. Si Salma sa baylo nanganak kang Boaz. Unya si Josue nga anak nga lalaki ni Nun nagpadala sa tago og 2 ka tawo gikan sa Sitim, ingong mga espiya nga nag-ingon, "Lakaw, tan-awa ang yuta ug ang Jericho." Busa sila milakaw og nahiabot sa balay sa usa ka babaeng pampam, kansang ngalan maoy Rahab, og didto sila nag-abot. Busa gikuha ni Boaz si Ruth, og siya nahimong iyang asawa, og siya nakigdulog kaniya. Busa gitugot ni Jehova nga siya manamkon og siya nanganak og lalaki. Si Boaz sa baylo nanganak kang Obed. Si Obed sa baylo nanganak kang Jesse. Unya ginganlan kini sa silingang mga babay nga nag-ingon, "Nataw alang kang Noemi, ang usa ka lalaki."
ug ilang gitawag ang iyang ngalan nga Obed. Siya ang amahan ni Jesse, ang amahan ni David. Si Osim ang ikaunom, si David ang ikapito. Katluan katuig ang panuigon ni David sa dihang siya nahimong hari. Nagmando siya ingong hari, sulod sa kapatan katuig. O gihupay ni David si Batseba nga iyang asawa. Dugang pa siya miadto kaniya og nakigdulog kaniya. Unya siya nanganak og usa ka anak nga lalaki o ginganlan siya og Solomon. Og si Jehovah nahigugma kaniya. Og kini sila ang nangataw kaniya didto sa Jerusalem, si Simea, og si Sobab, og si Nathan, og si Solomon. Upat kang Batseba nga anak nga babae ni Amel, nga anak ni Milya, nga anak ni Mina, nga anak ni Matata, nga anak ni Nathan, nga anak ni David. Unya si Solomon natulog uban sa iyang mga katigulangan o gilubong sa syudad ni David nga iyang amahan, og si Rehoboam nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli kaniya. Og ang anak nga lalaki ni Solomon mao si Rehoboam, si Abias nga iyang anak nga lalaki, si Asa nga iyang anak nga lalaki, si Jehoshaphat nga iyang anak nga lalaki. Sa katapusan, si Abias natulog uban sa iyang mga katigulangan, og ilang gilubong siya sa syudad ni David, og si Asa nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Sa iyang mga adlaw, ang yuta walay pagkatugaw, sulod sa napulo katuig. Sa katapusan, si Asa natulog uban sa iyang mga katigulangan, o gilubong uban sa iyang mga katigulangan, diha sa syudad ni David nga iyang katigulangan. Og si Jehoshaphat nga iyang anak nga lalaki, misugod sa paghari puli niya. Si Jehoram nga iyang anak nga lalaki, si Ahasias nga iyang anak nga lalaki, si Jehoas nga iyang anak nga lalaki. Sa katapusan, si Jehoshaphat natulog uban sa iyang mga katigulangan, o gilubong uban sa iyang mga katigulangan sa syudad ni David, og si Jehoram nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Sa ikaduha ka tuig ni Peka nga anak nga lalaki ni Remalias nga hari sa Israel, si Hotam nga anak nga lalaki ni Uzias nga hari sa Huda nahimong hari. Sa katapusan, si Hotam natulog uban sa iyang mga katigulangan o gilubong uban sa iyang mga katigulangan sa syudad ni David nga iyang katigulangan, og si Ahas nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Og nahitabo sa ikatulo ka tuig ni Uzias nga anak nga lalaki ni Ela nga hari sa Israel, nga si Ezekias nga anak nga lalaki ni Ahas nga hari sa Huda nahimong hari. Si Ahas nga iyang anak nga lalaki, si Ezekias nga iyang anak nga lalaki, si Manases nga iyang anak nga lalaki. Sa katapusan, si Ezekias natulog uban sa iyang mga katigulangan, og si Manases nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Sa katapusan, si Manases natulog uban sa iyang mga katigulangan o gilubong sa tanaman sa iyang balay, sa tanaman ni Osa, og si Amon nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Sa katapusan, si Manases natulog uban sa iyang mga katigulangan, og ilang gilubong siya didto sa iyang balay, og si Amon nga iyang anak nga lalaki misugod sa paghari puli niya. Apan ang katawhan sa yuta nagpatay sa tanang nagkonsabo batok kang haring Amon. Unya ang katawhan sa yuta naghimo kang Uzias nga iyang anak nga lalaki nga hari puli niya. Si Amon nga iyang anak nga lalaki, si Uzias nga iyang anak nga lalaki. Dugang pa, si Paraon Nico naghimo nga hari kang Eliakim, nga anak nga lalaki ni Uzias, puli ni Uzias nga iyang amahan, o giilisan ang iyang ngalan nga Jehoiakim, og iyang gikuha si Jehoahaz, og unya gidala ngadto sa Ehipto, diin didto sa ulahi siya namatay.
ug ang mga anak nga lalaki ni Hosias mao si Johanan nga panganay, ang ikaduha si Jehoiakim, ang ikatulo si Sidikiyas, ang ikaapat si Salom. Ug ang mga anak ni Jehoiakim mao si Jeconias nga iyang anak nga lalaki, si Sidikiyas nga iyang anak nga lalaki. Ug si Jeconias nga anak nga lalaki ni Jehoiakim ang hari sa Huda, ug ang tanang distiyero sa Huda nga nahiadto sa Babilonia, akong pagadad-on og balik niining dapita. Mao ang giingon ni Jehovah, kay akong pagabalion ang yugo sa hari sa Babilonia. Busa yang gidistiyero si Jehoiakim ngadto sa Babilonia, ug ang inahan sa hari, ug ang mga asawa sa hari, ug ang iyang mga opisyal sa palasyo, ug ang mga kadagkuan sa yuta iyang gidala ingong distiyero gikan sa Jerusalem ngadto sa Babilonia. Ug sa pagsugod pag-usab sa tuig, si Haring Nabucodonosor nagpasugo og nagdala kaniya ngadto sa Babilonia, uban ang tilinguhaong mga butang sa balay ni Jehovah. Dugang pa, iyang gihimong hari si Sidikiyas, nga igsuong lalaki sa iyang amahan, ibabaw sa Huda og Jerusalem, nga wala kuhaan ni Nabucodonosor nga hari sa Babilonia, sa dihang si Jeconias nga anak nga lalaki ni Jehoiakim, ang hari sa Huda, iyang gidistiyero gikan sa Jerusalem ngadto sa Babilonia, uban sa tanang hamiling tao sa Huda ug Jerusalem. Human manggikan sa Jerusalem si Jeconias nga hari ug ang mahal nga ginang ug ang mga opisyal sa palasyo, ang mga prinsipe sa Huda ug sa Jerusalem, ug ang mga artisano ug ang mga magtutukod ug mga kota. Ug ang mga anak ni Jeconias ingong binilanggo mao si Shealtiel, nga iyang anak nga lalaki, nga anak ni Johanan, nga anak ni Risa, nga anak ni Zorobabel, nga anak ni Shealtiel, nga anak ni Nere. Ug ang mga anak nga lalaki ni Pedaya mao si Zorobabel ug si Sime. Ug ang mga anak nga lalaki ni Zorobabel mao si Mesulam ug si Hananias. Ug si Silomit mao ang ilang igsuong babae. Ug si Jiswa nga anak nga lalaki ni Jehosadak ug ang iyang kaigsuunang mga saserdote, ug si Zorobabel nga anak nga lalaki ni Shealtiel ug ang iyang mga igsuong lalaki, mitindog ug nagtukod sa halaran sa Dios sa Israel, aron sa pagtanyag og mga halad nga sinunog ibabaw ni ana, sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises nga tawo sa matuod nga Dios. Ug mao kini ang mga saserdote ug ang mga libihanon nga mitungas uban kang Zorobabel nga anak nga lalaki ni Shealtiel ug kang Joshua, si Sirayas, si Jeremias, si Isdras nga anak ni Johanan, nga anak ni Risa, nga anak ni Zorobabel, nga anak ni Shealtiel, nga anak ni Nere. Si Zorobabel nanganak kang Abiod, si Abiod nanganak kang Eliakim, si Eliakim nanganak kang Asor, si Asor nanganak kang Sadok, si Sadok nanganak kang Akim, si Akim nanganak kang Eliod, si Eliod nanganak kang Eliasar, si Eliasar nanganak kang Matan, si Matan nanganak kang Jacob. Dili ba kini ang anak sa panday? Dili ba ang iyang inahan ginganlag Maria, ug ang iyang mga igsuong lalaki si Santiago ug si Jose, ug si Simon, ug si Judas? Kini ang panday nga anak ni Maria, ug ang igsuon ni Santiago, ug ni Jose, ug ni Judas, ug ni Simon, dili ba? Ug ang iyang mga igsuong babay ania kauban nato, dili ba? Busa nangapandol sila tungod kaniya. Busa sa dihang sila nagkatigom, si Pilato miingon kanila, "Kinsay buot ninyo nga buhian ko alang kaninyo? Si Barabas o si Hesus nga gitawag nga Kristo?" Busa ang tanang kaliwatan gikan kang Abraham hangtod kang David, maoy napulog 4 ka kaliwatan. O gikan kang David hangtod sa pagkadistiyero sa Babilonia, maoy napulog 4 ka kaliwatan.
o gikan sa pagkadistiyero sa Babilonia hangtod sa Kristo maoy napulog upat ka kaliwatan. Ngadto sa usa ka ulay nga gisaad sa kaminyoon sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose sa balay ni David, ug ang ngalan sa ulay maoy Maria. Sa pagtubag ang manlulunda miingon kaniya, pagakonsaran ikaw sa balaang espiritu, ug pagalandungan ikaw sa gahom sa labing hataas. Tungod ni ana usab ang mataw pagatawgong balaan, anak sa Dios. Kun may usa ka babaeng ulay nga sinayuran sa usa ka lalaki, ug mahibalag siya sa usa ka lalaki sa syudad ug makigdulog kaniya. Kun ang usa ka lalaki magkuhag babay ug mangasawa kaniya, mahitabo usab nga kun ang iyang mga mata dili makakaplag og kahimuot kaniya tungod kay iyang nakaplagan diha kaniya ang butang nga malaw-ay, siya magsulat usab og sulat pamatuod sa diborsyo alang kaniya, og ibutang kini sa iyang kamot, og pabiyaon siya sa iyang balay. Sa pagtubag ang manlulunda miingon kaniya, pagakonsaran ikaw sa balaang espiritu, og pagalandungan ikaw sa gahom sa labing hataas. Tungod ni ana usab ang mataw pagatawgong balaan, anak sa Dios. Apan siya wala makigdulog kaniya, hangtod nga siya nanganak og usa ka anak nga lalaki, og iyang ginganlan siya nga Hesus. Og tan-awa, ikaw manamkon sulod sa imong taguangkan, og manganak og usa ka anak nga lalaki, og pagatawgon mo ang iyang ngalan nga Hesus. Karon sa dihang natapos na ang 8 ka adlaw aron sa pagtuli kaniya, siya ginganlan usab nga Hesus, ang ngalan nga gihatag sa manulunda sa wala pa siya ipanamkon diha sa taguangkan. Tungod kay nakita na sa akong mga mata ang imong paagi sa pagluwas. Tungod ni ana siya makahimo usab sa pagluwas sa bug-os kanilang nagaduol sa Dios pinaagi kaniya, tungod kay siya buhi man kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Kini siya gibayaw sa Dios ngadto sa iyang tuong kamot, ingong pangulong ahente ug manluluwas, aron sa paghatag og paghinulsol sa Israel og kapasayloan sa mga sala. Pagkasunod nga adlaw, nakita niya si Hesus nga nagpaingon kaniya, og siya miingon, tan-awa, ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Dugang pa, walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pang lain, kay walay laing ngalan ilalom sa langit ang gikahatag taliwala sa mga tao, nga pinaagi niini kita gayod maluwas. Pinaagi kaniya atong nabatunan ang kagawasan pinaagi sa lukat, pinaagi sa iyang dugo. Oo, ang kapasayloan sa atong kalapasan, sumala sa bahandi sa iyang dili takos nga kalulot. Siya nagpasan sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas sa estaka, aron kita mamatay ngadto sa kasalanan, og mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Og pinaagi sa iyang mga labod, kamo nangaayo. Maingon ni ana ang akong pulong nga mugula gikan sa akong baba. Kini dili mobalik kanako nga walay sangputanan. Apan kini tinong magbuhat ni anang akong gikahimutan. Og kini tinong magpalampo sa butang nga tungod ni ana kini akong gipadala. Mga igsuon, himuan ninyong sumbanan sa pag-antos sa daotan ug sa pagkamapailobon ang mga manalagna nga nagsulti sa ngalan ni Jehova. Kay walay panagna bisan kanos-a nga midangat pinaagi sa kabubuton sa tao. Hinunoa, ang mga tao nagsulti gikan sa Dios samtang sila giagak sa balaang espiritu. Busa si Jehova maghatag kaninyo og usa ka ilhanan. Tan-awa, ang usa ka dalaga magmabdos, og siya manganak og usa ka anak nga lalaki, og iyang pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Og mupadayon latas sa Huda, siya mubaha gayod og mulabay. Muabot siya kutob sa liog, og ang pagbukhad sa iyang mga pako mulukop sa gilapdon sa imong yuta, o Emmanuel. Pagmugna og usa ka laraw, og kini mabungkag.
pagsultig bisan unsang pulong, og kini dili mo barog, kay ang Dios uban kanamo. Unya nahigmata si Jose gikan sa iyang pagkatulog, og gituman ang gisugo kaniya sa manulunda ni Jehova, og iyang gidala ang iyang asawa sa iyang balay. Apan si Maria miingon sa manulunda, "Unsaon ba sa pagkahitabo niini, nga wala man ako makigdulog sa usa ka lalaki?" Og nanganak siya sa iyang anak nga lalaki, ang panganay, og iyang giputos siya og mga bakbak, og gipahigda siya sa pasungan, tungod kay wala nay dapit alang kanila sa lawak nga abutanan. Og tan-awa, ikaw manamkon sulod sa imong taguangkan, og manganak og usa ka anak nga lalaki, og pagatawgon mo ang iyang ngalan nga Hesus. Karon sa dihang natapos na ang 8 ka adlaw, aron sa pagtuli kaniya, siya ginganlan usab nga Hesus, ang ngalan nga gihatag sa manulunda sa wala pa siya ipanamkon diha sa taguangkan. Og ikaw, o Bethlehem Ephrata, nga gamay kaayo, aron mahiapil taliwala sa linibo sa Huda, gikan kanimo mugula alang kanako ang usa nga mahimong magmamando sa Israel. Kansang kagikan maoy gikan pa sa unang kapanahunan, gikan sa mga adlaw sa panahong walay tino. Tuod man, mitungas usab si Jose gikan sa Galilea, sa siyudad sa Nazaret, ngadto sa Judea, sa siyudad ni David nga ginganlag Bethlehem, tungod sa iyang pagpasakop sa balay ug banay ni David. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, dihay usa ka saserdoteng ginganlag sa Zacarias sa dibisyon ni Abias, og siya may asawa gikan sa mga anak nga babae ni Aaron, og ang iyang ngalan maoy Elizabeth. Og kon mahitungod sa matag butang may labot sa kaalam og sa pagsabot nga gipakisayod sa hari kanila, iyang nakaplagan nga sila napulo kapilo nga mas maayo kaysa tanang salamangkirong saserdote og mga diwatahan nga diha sa tibuok niyang gingharian. Ang sitro dili mobiya gikan kang Huda, ni ang sungkod sa komandante gikan sa taliwala sa iyang mga tiil, hangtod nga moabot si Shiloh, og kaniya ang pagkamasinugtanon sa mga katawhan maiya. Dugang pa, ilang gitaod ibabaw sa iyang ulo ang sumbong batok kaniya, nga gisulat, "Kini si Hesus ang hari sa mga Hudiyo." Ikaw gipulan sa kadaghan sa imong mga magtatambag. Karon, pabaruga sila og ipaluwas ka, ang mga magsisimba sa kalangitan, ang mga tighangad sa kabituonan. Silang naghatag og kahibalo panahon sa bag-ong mga bulan mahitungod sa mga butang nga mudangat kanimo. Sa pagkadungog nila sa hari, sila nang lakaw, og tan-awa, ang bituon nga ilang nakita sa didto pa sila sa sidlakan, naguna kanila, hangtod nga mihunong kini sa ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. Sa pagkadungog niini, nasamok si Haring Herodes og ang tibuok Jerusalem uban kaniya. Og sa natigom niya ang tanang pangulong mga saserdote og ang mga eskriba sa katawhan, nagpakisayod siya kanila kung asa mataw ang Kristo. Dili ba ang kasulatan nag-ingon nga ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David, o gikan sa Bethlehem ang balangay diin didto si David? Og ikaw, o Bethlehem Ephrata, nga gamay kaayo, aron mahiapil taliwala sa linibo sa Huda, gikan kanimo mugula alang kanako ang usa nga mahimong magmamando sa Israel. Kansang kagikan maoy gikan pa sa unang kapanahunan, gikan sa mga adlaw sa panahong walay tino. Ang usa nga nag-ingon labot kang siro, siya mao ang akong magbalantay, ug ang tanan nga akong kahimut-an iyang bug-os nga buhaton. Bisan sa akong mga pulong labot sa Jerusalem, siya pagatukuron pag-usab, og labot sa templo, mapahimutang ang imong patukuranan. Sa miagi og una pa ni ana, samtang si Saul mao pa ang hari ibabaw kanamo, ikaw mao ang nag-agak sa Israel sa paggula og sa pagsulod niini. Og si Jehova miingon kanimo,
Ikaw ang magabantay sa akong katawhan nga Israel, ug ikaw ang mahimong pangulo sa Israel. Unya sa tago gipatawag ni Herodes ang mga astrologo, ug gitino pag-ayo gikan kanila ang panahon sa pagpakita sa bituon. Ang daotan nagalaraw batok sa matarong, ug tungod kaniya siya nagapakagot sa iyang ngipon. Ang baba sa matarong maoy tuburan sa kinabuhi, apan kon mahitungod sa baba sa mga daotan, kini nagatabon sa kapintasan, nga nag-ingon, hain man ang usa nga natawong hari sa mga Hudiyo, kay nakita namo ang iyang bituon sa didto pa kami sa sidlakan, ug nanganhi kami aron sa pagyukbo kaniya. Sa pagkakita sa bituon, sila nalipay sa hilabihan gayod. Ug sa misulod sila sa balay nakita nila ang bata uban kang Maria nga inahan ni ini, ug sila mihapa ug miyukbo kaniya. Gibuksan usab nila ang ilang mga bahandi ug gihatagan siyag mga gasa, bulawan ug kamangyan ug mira. Apan sa pagkadungog nga si Arkilaw nagmando ingong hari sa Hudiya pulis sa iyang amahan nga si Herodes, siya nahadlok nga moadto didto. Dugang pa, kay gihatagan sa Dios og pasidaan diha sa usa ka damgo, siya mipauli ngadto sa teritoryo sa Galilea. Apan human niya palandunga kining mga butanga, tan-awa, ang manulunda ni Jehovah nagpakita kaniya diha sa usa ka damgo, nga nag-ingon, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagdala kang Maria nga imong asawa sa imong balay, tungod kay ang iyang gisamkon maoy pinaagi sa balaang espiritu. Sa namatay na si Herodes, tan-awa, ang manulunda ni Jehovah nagpakita kang Jose diha sa usa ka damgo didto sa Ehipto. Busa mibangon siya ug sa pagkagabii gidala ang bata ug ang inahan ni ini ug miadto sa Ehipto. Ayaw ninyo hunahunaa nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa balaod o sa mga manalagna. Ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman. Sa dihang bata pa ang Israel, siya akong gihigugma, o gikan sa Ehipto, gitawag ko ang akong anak. Unya sa tago, gipatawag ni Herodes ang mga astrologo, o gitino pag-ayo gikan kanila ang panahon sa pagpakita sa bituon.